Orasyon ni San David. Pak! Babay tapinan magkirig-kirig. Ginagawa mo. Saman to diri ang payag sa tumanambal, uy. Pak! Kinahanglan nga makuan, matambalan na jud puro gigalain, jud na akong kabuhi gid. Naapara pa'y pakal unya. Sao na lang di ko kapamakal. Ay, una ay payag. Basin mauna ni. Pak! Orasyon ni San David. Hello. Hello. Ah, Ay, kuya, pwede nga mangutana? Pak! ay, Ito tapita dari katong, paano ka na ganing mananambal? ay manambal. Oh, manambal. Labi na katong manghilot po kabuhi. Ako ba? Ano ba luto na ng mga sisyo? Nakagusulti, kuya? Pak! Ay, ako man ay mong gipangita kanang day. Ikaw di ay timing kayo ka nang ikabuhi lagi Pak. kuya unya mamakal pa po unya ba kundi ni mawagtak mo kabuhi di ko ka pamakal lang gid kayo ko nang upal sa lechon na gid tuil haka Ay, sariyo kabuhi di ay mo di ay. kabuhi lagi kuya No. nya mo tambal ka kabuhi diri Ay, tambal. Pak. Oy, tambal. aw di ka na iya unya asa mo ko napita mo pwesto ani Ay, higda. ay da Huwag mong subukan. Pak! Forward this. sigisot man din yung posisyon na di kuya Pak! Yan. Ako kung tanawang kabuhi. Ginagawa mo. nga nakita na nimo kuya Ang os mong kabuhi ba nasbugan. ano sa bugan ang sao na siya Akong tambalan. sao ka tamparan na ang sige dali ako Ayaw pagbuot man nambal. Pak. Ang tama ng bola ko nagbuot. Okay na. Oo, okay. Harder. Harder. Pak! Oo. Oo. Naapalagi, wapalagi muwagtang. Ay, kikini. Nagdawas taong kuan hangin nga. Unsa kanang way saylo ug nay saylo. Aw, kanang way sa ilo. Ako sukdo nimong kabuhi. Sige. Ano ang pagsukod? Sure ka, kuya, inanaon? Ay, Tamba sa Ayaw kubuhi. pagbuot kay di ika ang manambal. Sige. Pak! Apil pa na diha, kuya. Nabulasot. Apil pa na diha. Ay pagbuot mo nambal na ano na yung kanang ang iyang kanang os panuhot. Naabantog ra nga mo. Eh, Wapil pong sakit. Ikuno gamay mo tiil. Kana. Pak! Very good. Kana. Kilok. Gilo, ang gilo. Pak! Ay, sus. Unsa naman na, kuya? Tempar ko, kuya. Ngano man day. Ano man ya? Kakabantay ko ba? Kanina, radyo kong nakamatikod. Ay, akong kabuhi, akong gipatambalan. Naabot mo kagiramiram sa lain. Sakto ka itong pagtambalin mo? Abi ni mo day, walang kamasayor kay Pa. kanang bago pa kas kalihukan kini mga dugay na sa mga kalihukan kibaw kung asang kabuhi. Ay. Ang imong Pa. kabuhi day kinapunuan si imong bugan. But, mao ba? Naunto karon eh. Ay, akong kabuhi, kusog kayo nagpitik-pitik. Kami ko magbuwagtang ni. Kung saan mo na ka magpamakal ron? Ay, Huh? day sa tinuod Pa. lang. Ang imong kabuhi day ning balihin mas kong kabuhi. Kalain na kong kabuhi day. Manyak, ipabaranday ti ka ha? Daara ba ko igsoon tanod? Bagay son tanod. Oh, na, ipabarangay ti ka. Pa. Ipaari ti ka dire. Oh, pila man kabuk. Maabuta ko. Pila kabuk igsoon nimong tanod. Ha. Usa ka mo. Bagay igsoon tanod usak buok. Oh, na gani. Oy, gayar masayo Pa. ka. Na ako igsoon tanod duha ka buok. Palabot sa kunin mo. Magpaabot ka ha. Palikod ti ka dire kuy ka ako igsoon tanod. Ipabarangay gyud ti ka. Mangingilan mo nga mo ng bala ka. Tinudon baga niya niya. Wala ba ko igsoong tanod? May tatatog na ako igsoong Ginagawa tanod. Kabuhi naman ta kung gitambalan. Oy, kaya akong ang kabuhi pa akong gidakop-dakop. Kamali sumundakpon yung kabuhi. Nasa bugan. Ginapajoy ka ng kanal.